Miabot na sa probinsya sa South Cotabato ang ilang Cepheid Genexpert 16 module machine alang sa COVID-19 testing. Gilayon kini gi-install sa Dr. Arturo P. Pingoy Medical Center kung asa nahimutang sab ang COVID-19 testing laboratory sa mong probinsya. Dakong tabang ang presensya sa mong makina aron sab o aron nga makabuot sa probinsya ang target niini nga 16 test results sulod sa 50 minutos o maximum nga 150 tests sulod sa 8 ka oras. Ang South Cotabato na ang pinakaunang local government unit sa nasod nga nakaangkon sa mga Genexpert machine nga ginagamit sa mga DOH-owned facilities nga Lung Center of the Philippines ug sa Research Institute for Tropical Medicine.